Maayong buntag, mga igsuon ko diha ni Kristo, mga mama, mga papa, karon nga kagabion or karon nga adlaw or kabuntagon sa tibok adlaw nga atog yung pasidunggan ang atong Ginoo ug sa kanunay nga maghari gid siya sa ato ang kinabuhi kay nasayod man ta nga wa gid tay mahimo no diha sa atong pagkinabuhi ining kalibutan kung wala gayud ang Ginoo. So niining kabuntagon lain na pud nga pagtulun-an nga atong pagahisgutan no. Mao atong hisgutan karon ang ikaduha nga chapter sa Book of Haggai no. So last week nagiskuto si Pastor Cheryl ug si Pastor Rick may tungod sa chapter 1 diha sa Haggai. And then ato gyud nga hinumduman unsa toy mensahe nga atong dapat na ato agayod nga buhaton, which is mao to mga priorities nga ang Ginoo gayud mo ay maga dumidar sa ato ang kinabuhi dili gayud kita. So sa atong pagpadayon karon magampo sa ta mga igsuon. Let's pray. Amo lang itong nga Amahan, dalaygon ka nga Dios, kamahanan ka. Nagpasalamat kami Ginoo sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi ni karong kabuntagon ugad nga imong gihatag diri kanamo grasya, imong gugma, labi na gid sa imong kapasayloan ugad nga among mga kaugalingon amo gid ipaubos diha kanimo, labi na gid o Dios sa mga wala namo pagbuhat Lord God sa imong gipabuhat diri kanamo. O labi na gid Ginoo sa among kasulod sa among kasing-kasing nga dili gid maitago diha kanimo, amo gyud giangkon ugad nagpaubos kami diha kanimo nangayo gid kami sa imong grasya sa kapasayloan Ginoo. Balang espiritu ikaw gayud maga tudlo kanamo nining adlaw Ginoo labi na gid sa imong pulong nga di lang kutob nga mamati kami o Lord God kundi Lord amo gid kining buhaton ang imong kasuguan imong mensahe karon nga adlaw Lord God nga ikaw gayud nga amo ang pagasundon, ikaw gayud ang amo Ginoo nga among saligan sa tanan. Ngayo pud ko sa imong anointing o Holy Spirit sa imong sa akong pag-deliver karon sa maong mensahe nga ikaw gayud ang amo ang saligan. Thank you Lord. Kining tanan namang giampo. In Jesus name we pray. Amen. So mga igsuon ato giyod nga hinumduman no katong gisulti nato ni aging semana diha sa chapter 1 sa Haggai nga ang mga priority gyud nato gyud nga diha gid sa Ginoo mao gyud atong unahon dili gid ang atong mga kaugalingon. So nining adlaw lain na pud nga atong hisgutan sa akong gingon kaganina ang chapter 2 diha sa Book of Haggai. So mangutana ta kinsa day na siya si Haggai no? Si Haggai usa sa mga minor prophet nga gihatagan gyud og tahas sa Ginoo no, gihatagan sa prophecy aron gayud nga tukuron ang ikaduha nga templo after kini nga naguba. So mao na nga ato gyud nga sabton ang mensahe karon sa Ginoo nga ato gayud makatunan, ato gayud nga tabangan ato ang matag usa kanato nga ato gyud ipaubos ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. So atong sugdan no ang Book of Haggai nga kana galing atong kinasing-kasing gyud nga mamati taron sa pulong sa Ginoo. So ang ikaduha nga chapter no the glory of the second temple nung sa diining himaya sa ikaduhang templo ang katahom sa ikaduhang templo. So doon ni siya mga punto no nga ato gayud nga tukion atong himahimayon karon atong hisgutan mga igsuon. So una ang the second word from God, the glory of the new temple. So kung mubasa ka diya sa Haggai chapter 2 ato basahon sa verse 3 nag-ingon siya diri nga kinsa man kaninyo ang nakakita sa kaanindot ni ining temploha kaniadto unsa naman kini karon sa inyohang panan-aw daw wala na kini bili no. So pangutana gid ni diha sa kanang sa panahon diha ni Haggai. So ang templo mo na siya nga is the new temple is nothing compared to Solomon's temple. So imong mahimduman nga katong gibuhat pod ni Solomon nga templo which is naguba man to no katong gikuan gid sila sa kaaway dito sa katong taga Babylonia. So kini siya so diha sa Book of Haggai, so ibutang diri nga in the 7th month no sa kini mensahe naabot ni sa panahon sa October in 520
busy niya kini na atol ni siya sa kapis kanagaling pag-celebrate no sa pag-celebrate sa kanang pagtabon sa sala kana mag-offer sila ba gitawag sin offering ato sa tabernacle so magkahiusa gid dito mga katawhan sa Israel aron pag kanang maghalad sila og mga kahayupan ba. So ang pangutana diri is who is left among you who saw this temple is former glory. So mao ni siya ang pangutana. So doon na papakahay mga katawan nga nagpabilin sa panahon ni Hagay nga nakakita pa gyud unsa dahi hitsura sa una nga kanang templo. So doon na gini siya tubag, doon na gid ni siya kanang kalimbigitan kini mao ang pangutana. So actually sa pagpangutana diri who is left among you so this temple is former glory. So naagid ni siya unsa man diri sa ingon ang Hagay, ingon si Hagay nga Hagay spoke 66 years after the temple was destroyed. So dugay gid no 66 years pa gyud kanang ang nahitabo. 66 years gid siya ang nilatag niya. Certainly so sa pagkatinuod lang kanang duna pagyoy mga katawhan nga nagpabilin anang panahona. Nakakita gyud unsa gid ang kana galing hitsura unsa gid ang nahitabo sa panahon sa katong una nga templo. So atong basahon kuno diha sa Biblia niya. Kuha gid inyong mga Biblia mga igsuon aron makasunod mo sa atong gihisgutan karon nga mensahe sa Ginoo. So diha sa Ezra sa English Ezra sa Bisaya is Esdras no. So chapter 3 bersikulo 12 hangtod sa 13 nag-ingon siya diri. Apan daghan sa mga pari ug mga Levita ang mga pangulo sa banay ang mga tigulang na ug nakakita sa unang templo. Mihilak og kusog sa dihang nakita nila nga gipahimutang na ang sukaranan ning temploha bisan tuod ug daghan usab ang naninggit tungod sa kalipay. Sa pagkaagi sa mga tawo wala makakitag kalainan sa singgit sa kalipay o pagminatay sa mga tao kay kusog man kaayo ang singgit sa katawan ug ilang tingog na dungog sa layo. So imo makita nga doon na pay mga tao nga nahibilin sa panahon sa una pagbuhat sa templo, pagguba sa templo, diha pa nga sila mismo makasulti sila unsay hitsura, unsa ka anindot, unsa ka kanagaling pagkatahom sa maong templo nga gibuhat pud ni Solomon. So mo na nga gidescribe gyud gid diri nga ang unang templo mura ba gi-prophecy diha ni Hagay nga for 16 years before ni siya naguba no ang pagbuhat sa bag-o nga templo niya dunay mga katawhan gisulti diha sa Esdras nga kanang nakakita pa unsay itsura sa mga kanagaling unang templo nga gibuhat ni Solomon. So mo na nga sa panahon natong kang Solomon doon na gito siya no na dunay mga katawhan nga nagbelt ato niya wala gito siya kanagaling ibutang nato nga na expense nga mga sa kwarta baron kay ano man kay daghan man to silang ni offer daghan kay ni hatag no daghan kay mga materyales na gipanghatag niya actually ni hire gito sila og katong mga best gyud nga talent so kanang makaingon ta nga mga main lucky gito no the best talent you could find to do the work the temple for the majesty so may makita ginimo ang kaanindot sa gibuhat sa una nga templo sa panahon ni Solomon. Unya, in comparison po dinhi sa bagong templo kay ang pangutana dinhi kung ang pangutana naghisgot man ni comparison so makaingon ta nga doon na pa bay nakakita no so mo na siya nga gibutang diri nga this kind of comparison between the good old days and the work between the work and the present day or between the work of God in the various places. So, and times are really beneficial. It didn't do the people of Haggai's day any good to think of how magnificent Solomon's temple was compared to their own rebuilding work. So, nindot kayo to siya ang pagbuhat po sa panahon sa templo ni panahon ni Solomon. Pero ang Ginoo nasayod gid ta nga kana ganing unsa siya ka gamhanan nga Ginoo gayud. Unya kinsa man ang nakakita mo to nangutan na kinsa nakakita kung napabani siya bili. So naguba naman tong maong templo. Pero dili gid nato mabuta nga makumparar nato ba
Kay ang Ginoo do na gid siya gisaad, do na gid siya gisaad sa iyahang mga katawhan. So unsa may iyahang gibuhat mo ningon siya nga in diha sa chapter verse 4 to 5 nga carry on the work in strength and assurance. So kinahanglan nga do na gitay kanagaling kasiguruan, no, kusog yun o kasiguruan nga sa pagbuhat ni ining maong templo, sa ikaduhang templo diha sa panahon ni Hagay. So sa chapter 4 and 5 nagingon siya diri nga apan ayaw kamo kahadlok, no? Ayaw kuno kahadlok mga igsuon. Ngano di man ta angay mahadlok, trabaho kamo kay nag-uban ako kaninyo, nag-ingon ang Ginoo. So mismo ang Ginoo nag-ingon gid siya nga ayaw kamo kahadlok because God give the leaders and people of Israel tulo, no, kakaman, tulo kasugo nya. Ang matag usa ni ini do na gini siya essential aron gayud nga mahitabo gyud ang pagbuhat sa ikaduha nga templo. Unya, ang diri gibutang diri nga dili gid mahitabo ang templo kung wala tay pagabuhaton, wala tay action. So mo na ingon ang Ginoo nga be strong. So mo na siya una, no? Be strong. So dili kita magmahadlokon, dili kita kanang nagid atong kaisog ba, nagid ato ang kanang kalig-on, nagid atong kalig-on nga mosalig kita diha sa Ginoo. Nya human ana work. So bisag unsaon nato kaligon, di ta mo trabaho, di useless lang gihapon. So kinahanglan nag-uban gini siya, lig-on ta tong faith diha sa Ginoo, nya ubanan gina tong trabaho niya ato giyod nga buhaton nga walay kahadlok. Kay ang gingon sa Ginoo nga dili mabuhat kung wala tay action. So kinahanglan dun na pud tay action. Kita mismo nga mga anak sa Ginoo, kini siya nga mo mensahe panahon pa ni sa Israel pero kita karon gituduan ta sa Ginoo aron mahitabo kini sa ato ang kinabuhi. No? So doon na ipabuhat ang Ginoo diri kanato. Nya, ngano ningon man Ginoo nga ayo kamo kahadlok. Ngano ningon man ang Ginoo nga kanang inyong buhaton. Nganong inyo man ang Ginoo tungod kay ang Ginoo doon na siya saad diri kanato. Unsa man ang iyang gisaad? Ang Ginoo nag-uban gayud siya kanato. So giunsa man nganong nakaingon man ta ingon na siya, I am with you according to the word that I covenanted with you when you came out of Egypt. So dugay panahon ng Israelites giulipon man ni sila sa taga-Ehipto, no. So ingon ang Ginoo nag-uban gayud ako kaninyo. Yeah, mao ni siya ang saad. So ang Ginoo kaniadto ug karon pareho ra, no? Mao ra siya nga Ginoo. The same God that did great things in the past was among with today. So they could be encouraged. So nagid nato ang kinaiya ba nga mapuno gid ta sa kadasig, no? Ma-encourage kita sa pagbuhat sa kanagaling buluhaton diha sa Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo nag-ingon siya nga my spirit remains among you. So kung ikaw namati karon sa mensahe sa Ginoo, kung anak ka sa Ginoo, imo ginang hinumduman nga ang espiritu sa Ginoo nag-uban diha kanimo, anaa kanimo. So ang iyang saad mo ni siya, under the old covenant, the Holy Spirit was among the people. No, among the people, so walay pili. Pero under the new covenant, he would be in God's people. So kung ikaw anak ka sa Ginoo, you are belong of God's people, of course, nagid nimo ang spirit sa Ginoo nga mag-uban kanimo, kanako ug kanatong tanan nga magbuhat gayud sa iyang ipabuhat kanato. Labi na gayud sa mission nga iyang gihatag kanato karon nga mao gayud na ang iyang pagtukod sa ato ang templo. Amen. So mao na siya nga dili kita angay nga mahadlok kay anaa gid ang Ginoo nga nag-uban kanato. So sunod, in verse 6 and 9 nag-ingon siya diri, sa dili madugay tayugon ko ang langit, ang yuta ug ang dagat. Pakurugon ko ang tanang mga nasod, no? Pakurugon niya ang tanang mga nasod. Niya pagkahuman ingon pagid siya diri, aron mainyo ang bahandi niini. Aninduton ko pag-ayo kining templuha. Akoa ang salapi ug ang bulawan. Ang bag-ong templo mas matahong pa unya kaysa daan ug pauswagon ko ang katagag kalinaw ang akong katawhan, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. So mismo ang Ginoo mo'y nagsulti, no? Nga iyaging pakurugon ang kayutaan, no? So makita nimo nga kana galing ang Ginoo iyang gipakita ang iyang pagkagamhanan, iyang gipakita ang iyang pagka-Dios. So mao na nga kinahanglan sa pagbuhat gyud sa ikaduhang templo, no? Mao na nga ato hinumduman nga dili tungod nato kun dili
tungod gini sa Ginoo. Why? The rebuilt temple will be more glorious than the temple of Solomon. So ang buhaton nga ikaduhang templo diha sa panahon ni Hagay mas anindot pa, mas halangdon pa, mas matahom pa gyud kaysa una nga templo. So kini siya imo makita po dunay sa gisulti diha sa New Testament, no? Once more I will shake heaven and earth. This is the only portion that Haggai quoted in the New Testament. Diha sa Hebreo 12:26 nag-ingon siya. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta apan karon nagsaad siya pakurugon ko pag-usab dili lamang ang yuta kundi ang langit usab. Di ba no? Katong nakasuwat diri sa Hageo sa Hagay iyang pakurugon ang yuta kundi karon tanan na langit ug yuta iyang pakurugon niya. Iyang gisaad nga mo nang dili ta angay mahadlok nang di man ta maangay mahadlok tungod kay siya mo'y tag-iya sa tanan. The silver is mine, the gold is mine. Di sa Bisaya, doon na ginakabutang ang salapi ako . Subuti pasabot sa pagbuhat nato sa templo, sa pagbuhat nato sa building, o sa pagbuhat po ni Hagay sa iyang sa ikaduhang templo, dapat ang mahitabo, dili ta mahadlok, dapat ma-encourage ta, kay dili ato ang Ginoo mo o gayoy mo provide, no? So unsay gisulti niya nga the silver is mine, the gold is mine. Siya may tag-iya sa tanan, so muna dili ta angay ma-discourage. They didn't need to be discouraged have money for the building project. So muna dili kita angay mahadlok mga igsuon, no? Ano man, iyang gisulti nga trust God. Tungod kay ang Ginoo mo'y tag-iya sa mga resources nga anaa nato. So unsa may ang gisugyo diri matag usa ka nato, unsa iyang ipabuhat diri kanato tungod kay siya may tag-iya, no? Wala man kitay ato mga igsuon, igo ra man nagi-entrust sa Ginoo, igo ra nagipiyal sa Ginoo unsay naa nato karon nga bahandi, no? So unsay angay buhaton? Ingon ang Ginoo nga hatag, no? Kanag yung generous gid nga kasing-kasing, kanag yung kinasing-kasing gid nga pagkamanggihatagon. Nya wala gitay mahimo. So unsa din ang paghatag? Ang Ginoo di na siya magtanaw unsa kadako ang imong gihatag. Ang Ginoo magtan-aw na siya sa imong kasing-kasing. Kay bisag unsa pa na kadako ang imong ihatag, pero dili tinud-anay ang imong paghatag nagbagutbot ang imong sulod, useless lang na siya. Ang gusto nga mahitabo sa Ginoo bisan kamay kun dili kinasing-kasing. Ang gusto sa Ginoo nga mubuhat ka sa iyahang kasuguan. So mao to nga mga igsuon sa ato agayod nga agreement sa Ginoo ato niya semana nga gipa-fill up ta og mga form, dili mo nakig-agreement sa ato mga leaders, ato mga pastora o sa pastor nato. Nakigsabot ta diha sa Ginoo. Ni-commit ka sa imong kaugalingon diha sa Ginoo, sa imong resources aron gayud nga makahatag ka sa sugo sa Ginoo. So dili dai ni siya buot ipasabot nga obligasyon ni nato, dili kundi mao ni siya isugo sa Ginoo nga dapat atong buhaton. Kaya ang giingon sa Ginoo nga when we really trust God, muhatag kita. Kung ikaw nisalig ka sa Ginoo, nakaila ka kinsa ang Ginoo, mubuhat jud ka unsay gisugo sa Ginoo. Nya klaro kaayo ug tataw kaayo ang mensahe sa Ginoo nga the lesson is plain, knowing God provides should make us more generous instead of less generous. The more di ay nga manggihatagon ta, the more di ay nga mutubo ta diha sa Ginoo, the more gyud nga kana ganing ato gibuhaton unsay gisugo sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. Labi na gid panahon, no, nga kana galing gamiton sa Ginoo atong mga resources, gamiton sa Ginoo unsay naa nato nga makahatag ba gid ta diha sa Ginoo sa gamay nga portion. Wa man pud mingon ang Ginoo nga ang imuhang tanan kinitaan iyahang ang kunong dili man inana ang Ginoo, no? Ang Ginoo kabaw siya unsay kapasidad nato. Pero ang gusto nga mahitabo sa Ginoo nga the more ka nga makailan niya, the more ka mosalig kaniya, the more ka nga mohatag kaniya. No? Dili ang tao imong gihatagan, kundi ang Ginoo. Kay ang Ginoo mao gi nakakita sa atoang kasing-kasing. Nya pareho ra gud na example. Klaro man jud kaayo ang mensahe sa Ginoo, no?
ato ginahatagan example aron ta makasabot. Unsay di ining paghatag, unsay di ining tinud-anay nga paghatag. Kay doon naman ko'y uban nga moingon sila nga ay dili na ko mohatag kay dato bitaw ang Ginoo, doon na siya gamiton nga mo-provide niya na. No. Nga ikaw may nakadungog sa pulong karon, ikaw may nakadungog sa mensahe sa Ginoo, ikay nakadungog sa sugo karon sa Ginoo, para imo na, para ako na, para ato na. Dili na para sa ubang tao. Kundi ikaw mismo mo'y pabuhaton sa Ginoo ni ana. Ikaw mismo mo'y una gayud nga mobuhat ni ana. Unya, musunod na ang Ginoo. Musunod na ang ato ang musunod na ang Ginoo unsaon niya paghatag sa ato mga gikinahanglanon, labi na gid sa pagtukod sa templo nga iyahang pabuhat kanato karon. So gigamit lang na sa Ginoo, no, para nato ang mensahe ni Hagay nga dili buti pasabot nga igo latas pagpamati, kundi ipabuhat gid ni sa Ginoo dire kanato. No, so way pagduha-duha. So gusto ka muhatag, dili ta magbabutbot kana gyung kinasing-kasing gayud nga paghatag. Kay ang Ginoo manggihatagon man siya. Siya ay tag-iya inong dumi mga igsoon, siya ay tag-iya sa tanan. Sa salapi nga anaa kanato, sa sweldo nga anaa nato, sa negosyo nga anaa nato, sa trabaho nga anaa nato, ang tag-iya ni ana walay lain kun dili ang Ginoo. Igo ra ta niya gipigalan. Kung mayon ang Ginoo panghatag unsay buhaton, natural muhatag kita sa walay pagpagutbot, no? Klaro kaayo, tin-aw kaayo, tataw kaayo ang mensahe sa Ginoo nga iyang gipaabot diri sa matag usag-usa kanato. Dili ta anang kinaiya nga dinhi nang kumuhatag kay dato bitaw ang Ginoo, mogamit ra nag mga instrumento aron mo provide sa mga gikinahanglan sa pagtukod sa templo. No. Kita mo nakadungog karon usbon nako para ato ni siya nga mensahe. Amen? So mo ni siya mga igsuon. The next, the third word from God is clean and unclean. So, grabe kay no? Dunay clean, dunay limpyo, dunay po'y hugaw. So, in verse 10 antud sa 14 nag-ingon gid siya diri nga sa ika-24 kaadlaw sa iyang mga bulan sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, nisulti na usab ang Ginoo kang propeta Hageo. Ningon siya, pangutaan na ang mga pari kung unsa ilang isulti bahin ni ining mga butanga. So naghatag siya example no dito sa panahon ng mga pari, mga Levita aron gayud makita. So unsa di ay mensahe sa Ginoo? So ang Ginoo imo makita nga kakita siya sa matag usa-usa kanato kasing-kasing. Dunay mga panahon nga murag masipyat ta. Dunay mga panahon nga makaingon ta nga ang Ginoo ba murag ato lang ibaliwala. So mensahe karon sa Ginoo iya gi makita unsay limpyo unsay hugaw sa atoang kasing-kasing. So this is people and so this nation before me on the same principle living in the Holy Land and offering sacrifices would not make the people acceptable as long as they themselves were unclean through neglect of the house of the Lord. Ang Ginoo dili gid nato malimbungan. Nasayod siya unsay kahimtang sa atong kasing-kasing. Ya dili gid na niya acceptable sama sa unang panahon, sa panahon sa Israelites nga ang ilang pag-offer mauna nga kana galing offering no, sacrifices gid nila sa ilang pag-offer sa mga kahayupan no, ang mga katawan kay pagbayad sa sala. Pero diya sa Ginoo, dili gid na siya mo'y dapat natong atong katunon. Atong katunon karon nga ang atong kasing-kasing limpyo. Atong pag-offer sa atong kinatibuk-an diha sa Ginoo. Katungod ang Ginoo iyang nakita ang ato ang sulod sa atong kasing-kasing. Dili mo lihok ang panalangin sa Ginoo kung kita mga katawhan niya usa ka simbahan nga hugaw wala nagpuyo sa usa ka pundok nga wala nagbalaan. Dili na acceptable sa Ginoo sa panahon nga hugaw ta. So muna gusto sa Ginoo nga aron mo lihok gayud ang pagpanalangin ato gyud nga pangayoon ang kalimpyuhan sa atong kasing-kasing diha sa pinaagi sa Ginoo. So muna nga God sees their change of heart and promise says a service of blessing.
nga moabot gayud panahon sa Israelites ug kita mismo karon nga nakadungog sa maong mensahe sa Ginoo. So nag-ingon siya diri nga, I struck you with light and mildew and hail in all the labors of your hands, yet you did not turn to me. So imong masabtan nga doon na pagkastigo ang Ginoo, doon na kanang paghampak, no? Doon na kanang pagbadlong ang Ginoo. Pero mo lagi na sad to say tungod kay ang tao kahit man kaayo. So mao na nga ang nahitabo wala gyud mo lihok ang panalangin sa Ginoo. Ang pagkastigo sa Ginoo tinuod yun, no? Those experiences of God's chastening were real, but God's people did not learn. Ang katawhan sa Ginoo tinuod gyud to, no? Ang pagkastigo sa Ginoo, pero ang katawhan wala gyud magkat-on, wala gyud magbag-o, wala gyud may balik niya. Mao na siya nga from them difficult times that makaingon gid ta nga dili gid ni siya moy agianan nga mabalik ta diha sa Ginoo kung kita hugaw gayud ang atong kasing-kasing. Pero unsa may saad sa Ginoo sa panahon nga moobey ta niya, sa panahon nga mutuman ta sa iyang kasuguan, sa panahon nga atong buhaton unsa iyang gipabuhat kanato ang sa walay pagduha-duha, mapuno ta sa pagsalig, mapuno ta sa iyang saad, mapuno ta sa iyang pagpanalangin, iyang tudluan ang atong kasing-kasing. Ingon ang Ginoo, but from this day I will bless you. Iyaging tang panalanginan. God promised blessing to His people if they put their priorities back in order. So balik ta sa mga priorities sa ato ang nahisgutan atong niaging semana. Nga atong priorities diha gid sa Ginoo ug ang iyahang mga buhat. Kay unsaon man nato pag-angkon sa panalangin kung dili nato priority ang Ginoo, dili nato hatagan og panahon ang buluhaton diha sa Ginoo. Because nevertheless, the blessings might not come immediately, and did not want to become discouraged, but to trust that from this day, I will bless you. So kung ikaw nakadungog ka karon sa mensahe sa Ginoo, atong tangtangon ang mga discouragement ka naa karon sa atong kasing-kasing nasa atong kinabuhi. Unsay buhaton? Trust God, o karon ang iyang saad, I will bless you. From this day, I will bless you. So, klaro kaayo na sa panahon di ay nga atong i-priority ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili siya magdumili kanato pagpanalangin. Labi na gayud sa akong giingon kay kanina, ang iyahang ipabuhat kanato karon, which is mao ang ato ang templo, mao ang church nga iyang ipabuhat diri kanato, nga mo'y tapukanan sa iyang mga anak, mo'y tigumanan sa iyang mga katawhan dinhi sa Cebu, no? So mao na siya nga kita padayon ta nga mosalig sa Ginoo, yung mga priorities sa atong kinabuhi diha gid sa Ginoo, nya atong gimbuhaton unsay ipabuhat sa Ginoo diri kanato. Atong hinumduman na mga igsuon, di lang kutob to mamati, kundi ato gimbuhaton unsay ipabuhat sa Ginoo diri kanato. Amen? So mao na siya ang final word from God. Gitawag ni siya God rules. So in verse 20 to 22, God asserts His sovereignty. So ang Ginoo magbubuot gid siya. Iyaging ipadayag ang iyang pagkamagbubuot sa tibuok gayud nasod, no? Sa tibuok gayud kalibutan. And again, the word of the Lord came to Haggai on the 24th day of the month, saying, "Speak to Zerubbabel, governor of Judah, saying, I will shake heaven and earth. I will overthrow the throne of kingdoms." No? Grabe kaayo. Iyag yung tayugon ang kalangitan ug ang kalibutan. Ingon man sad nga kanang ang mensahe sa Ginoo dili siya lisod kay naa man siya nga magpasabot kanato.
naa siya nga motabang kanato. Ang Ginoo iya jung gipakita iyang pagkagamhanan nga Dios, iyang gipakita iyang sovereignty, iyang pagkamagbubuot sa tibuok kalibutan, sa tibuok nasod, ug sa dinhi diri kanato nga namati karon sa iya nga pulong. Karon nga nakadungog ta sa mensahe sa Ginoo, ang mensahe nga atong nadungog karon para ato ni nga iyang gisultian ug iyahang gisugo. Because kita bisag unsaon pa nato, wa kitay mahimo kay ang Ginoo usa ka gamhanan nga Dios. Atong hinumduman nga kita mga sulugoon lamang sa Ginoo ug dili kita makalabaw kaniya. It was easy for the returning exile to feel insignificant in the world as if they were just pawns or spectators. God wanted them to know that through they were small in the eyes of the superpowers of the world. Katiting lang ta diha sa Ginoo. Uputaw na naon, tumbanan lang ta diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nasa langit, kita naa sa yuta. Nga yuta mo tumbanan. Dili kita gamay ra kaayuta diha sa Ginoo. Nya ang angay buhaton atong hinumduman nga kita mga sulugoon sa Ginoo. Nya kung nata sa Ginoo, natural magmadaugon kita tungod sa tabang sa Ginoo. Munang dili ta angay mahadlok, dili ta angay ma-discourage kay ang Ginoo usa ka Dios nga magbubuot, usa ka Dios nga gamhanan, ug usa ka Dios nga manggihatagon ug puno gayud sa pagpanalangin sa iyahang mga katawhan. Ang saad sa Ginoo, iya gyung tumanon sa panahon nga ikaw musaad pod sa Ginoo ug imo po ning tumanon, iya gikang panalanginan. Panalanginan kita sa Ginoo. Munang dili kita angay nga mahadlok. So kung nakadungog ka sa mensahe karon diha sa Book of Haggai nga puno gayud sa pagpanalangin, puno gayud sa saad sa Ginoo, anagid ang usa ka kasing-kasing nga nagid ang pag-encourage sa matag usab-usa, nagid ang pagtinabangay, naagyod ang kalinaw sa atoang kinabuhi, naagyod ang pagsalig diha sa Ginoo. So mao na mga igsuon, kinahanglan nga ang ato karon nga pagabuhaton, ang atong agreement diha sa Ginoo, ato gid ni siya nga tumanon aron ipabuhagay gid sa Ginoo ang iyahang panalangin sa matag usab-usa kanato. Kung do na may karoy na discourage, do naman karoy na hadlok, o do naman karoy nga kana ganing naluya, panahon na karon nga magpa-restore na kita diha sa Ginoo, magpaluwas na kita diha sa Ginoo. Kay ang buluhaton sa Ginoo nga iyang gisangon diri kanato, dili kini siya basta-basta nga buluhaton. At usa ra gyud ang gisulti sa Ginoo, padayon na kita nga mosalig kaniya ug mahitabo gayud ang iyang gisugo diri kanato. Karon ang mensahe sa Ginoo di lang kutob nga atong ipasulod sa atong dunggan, kundi ato dinhi siyang buhaton. So, kita nga ana karon sa pagduha-duha, labi na gid sa ato ang gipirmahan, labi na gayud sa ato ang gipromise diha sa Ginoo nga mga paghatag nato no sa ato ang kinitaan sa iyaha, ato gini siyang tumanon. Kaya ang Ginoo sa panahon siya mosaad, iya ging tumanon ang iyang gisaad diri kanato. So mao pod na diri sa akong kinabuhi mga igsuon, ako din makita nga unsa ka anindot ang Ginoo iyang gibuhat diri kanamo sa akong kinabuhi. No? Iya ming gipahiluna, abi ninyo mga igsuon sa unang panahon, sa wala pa gid ko ni commit ya sa akong kaugalingon, labi na gid in terms sa akong giving ya sa Ginoo nga kanagaling kung kano sa lang ko ganahan, muhatag sa akong kinitaan ngadto sa Ginoo sa para sa iyaha. Sus kanunay jud ko nga nag-apas. Pero sa panahon nga ako na jud gibuhat ang sugo sa Ginoo nga
Muhatag na gid ko ang para sa Ginoo, di na ginako limbungan ang Ginoo in terms sa akong giving. So unsay nahitabo, iya gyud gipahiluna ang tanan. So ako jo makita nga gipanalanginan gid mi sa Ginoo kay nagmasinugtanan man mi diha kaniya. Yang manghinaot ko nga pinaagi sa tabang sa Ginoo nga dili ko ma-discourage, dili ko maluya sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Maupod kamo diha mga igsoon nga namati karon na unsa may gisulti sa Ginoo karon diha kaninyo, unsa may gi-speak sa inyong kasing-kasing, ang gusto nga mahitabo sa Ginoo, ato kuning tumanon, ato kuning buhaton. Nya, buhat ni nga kinasing-kasing, nya puno sa pagsalig, o puno gid sa paglaom nga ang Ginoo nga mosaad ato ginlauman nga iya gini siyang tumanon. So ato gini hinumduman mga igsoon ha, dili ginato hatagan og panahon ang Ginoo nga kung kano sa ala nato gusto. Ang gusto mahitabo sa Ginoo nga siya gyud atong priority sa atong kinabuhi. Siya gyud number 1 nga ato gayud nga hatagan sa panahon kay siya may tag-iya sa panahon. So mo na yung challenge nato mga igsuon. Kung say atong gisaad diha sa Ginoo atong tumanon aron dili ta makasala. Aron ta panalanginan sa Ginoo. Dili man lang ta panalanginan in terms sa ato ang finance no? Kundi sa tanan gayud parte sa ato ang gikinahanglan. Iya kitang panalanginan. So ako makasulti jud ko nga grabe jud kaayo ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi, sa among kinabuhi ni Gerard, nga wala gid mi niya pasagdi. Through these years, makaingon jud ko bisan tud pandemic, pero amo jud makita nga ang Ginoo matinumanon gid siya sa iyang saad. Dili ka nako, diha kaninyo. Amen? So atong hinumduman ha, ug ato gayud kabuhaton ang mensahe sa Ginoo nga iyang gihatag diri kanato. Amen. So mag-ampot ta mga igsuon. Yes, Father God, salamat kayo Ginoo sa imong mensahe nga imong gipaabot kanamo karon nga kabuntagon ining adlaw Ginoo. Ug tabangi mi Lord nga makatuman kami niini sa among gisaad diha kanimo nga sa walay pagduha-duha nga among kasing-kasing ugad kanunay gid mo submiter diha kanimo Ginoo. Nanghayo kami, nangamuyo kami diha kanimo nga ikaw gayud ang among Dios nga among saligan sa tanan nga among pagabuhaton ugad labi na gayud sa imong ipabuhat diri kanamo Ginoo. Thank you Lord, kining tanan amo ibalik diha kanimo. Salamat kayo Lord in Jesus name. Amen. God bless mga igsuon. Have a nice Sunday. Yeah. Kuan mo, kanunay kita nga mag-ampo diha sa Ginoo. Amen. Ang
Video ang video. Ako naman gi-stop ang kuan.